Yo yo yo, what's up? No, building ta karon diri sa garage sa garahean niya. Sa garahean nila kay init man kayo, mainitan man ang ilahang sakyanan. So ato siyang kanupihan para goods na wala na init, wala na salibo, wala na ulan, no? So, let's go. Tara. Nato atong amigo ng kating og kuan bakal. Yo. Shout out Lord. Ay ko ngapi lagi. Kuratan daw siya daw, kuratan daw. Wala ka sa kuratan daw siya daw. Kuratan ka? Ha? Wala mo. Kaya panirada no. Wanahan lang ba? Member na nakawanahan ka sa mo to? Oh? Oh, alright. No? Kuratan day. Kuratan daw siya daw sa hilig mo ni hilig. Ayun lagi palabi lagi ko lagi. Na kuan ba mga panirada nga delikado ah. Ha? Hindi lang sa tataman no. Kay nating samit. So let's go.